Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Aquiles. Ang mga hungog, sila day ang giputos sa ice sa akong kaaway. Kamu di na, puroy? Unsay nahitabo ninyo? Ha? Unsa? Ate, Husto si Madam Doria. Kinahalan nga magpabilin kong buhi, Achilles. Kayon sa umin ako pagtabang kini mga bata nga ni Adine kung mamatay ko. Busa kinahalan nga bisan supak sa akong kapubuton. Muserbisyo ko ining bahay sa gupanan. Hangtod nga makakita akong paagi nga maluwas ko ang mga bata gikan tini. masabutan ako itambag ni mo, Ate Lenasil. Salamat nga nakunauna ka na. Kay, mausap na akong tumo. Kung ganong nagpadako po nila. Kana, aron makapangita ko pagi kung saan pagluwas kini mga bata nga niya dini. Achilles, ingon na ana ang imong mga panglantaw. Urag dili katuhuan. Tungod sa akong edad, ate. Tagsaon ka, Achilles. Anugon nga dili ka makapadayon pag-eskwela. Maayo ka og utok. May morigya po na nako, ate. Human ining tanan. Tuod di ay. Kakita ka? Magawang sa nityo kining kwarto ha, di ba? Kunwa pa ning electric fan nga hinatag ni Agua. Puwerteng inita din eh. Oh, husto si Agua. Kano sa kasi mo balik din eh. Makasuod pa ka siya. Magkasuda siya, ate. Ganun nahibaw man ka? Ha, Achilles? Unsa? Didto mo dadaas sa kawanangan? Oh, madam. Nagtuog ang missing upo nga. Mga mata ni mi madam. Okay, madam. Kay gawas ka timbong dawa. Naglisod pag-inbi sa paginhawa. O yan na pag-aeroplano. Sige agi sa mong dool. Ha? Oh. Mo na, madam. Sir Divino, tinuod na ay. Abi yun na mo, mabanggaan na mismo mga aeroplano Wow. lagi. Ako- Pero, di pa yun tantong salbahay sa taong tubig kay iya man ning gipabalik din ni siyota. Hilom! Ilong. Nakaako pa mo pagdaig sa akong kaaway? Ah? Unsa may inyong gusto? Nga ako mo'y motiwas ninyo mga hungog? Ay, Madam, oh, madam. madam, Oh, madam. Ha? Madam. Gihagit ko niya, ha? Pues, ipakita ko niya kung unsa ko kagamhanan. Doria, unsay buhaton mo? Kamong duha, Kami, madam. ilubong ninyo ka ng bata. Ug ikaw, Divino, bantayi si Achilles nga dili makabiya nining dapita. Naibawang ko, ate. Nga si Kuya Agwa, may mga pamaagi nga magkalusot siya. Nga di makitaan sa mga gwardya. Nga naman lagi. O sa man, may power ba siya? Ha? Naglibog ba ko hangtod karon, Achilles? Kung giunsa niya pagtultol ning akong nahimutanan, ug nagdahapag gid siya ng electric fan. Una-una ako nagmaayo kung giunsa niya. Oh, wadi ka mangutanan niya. Di ba nangutanan mo ga? Ngayon na iba man ka nga nangutan ako. Ha? Di ba, mao man imong gibuhat? Siyempre, may buong gyud ka, di ba, ate? Nangutanan gyud ka. Kung yun sa niya pagsudi ni, di ba? Wa na niya matupag. Hangtod doon nagpapili ng akong kalipog. Ako pa ni mo, ate. Di ka nilang maglibog. Ang importante nga naa siya, mitabang ni mo. Aw, nato. Achilles, nga ka? Oo. Kasakit. Ginoo ko, basig na mas mo ka na. Kadiyot ha, mga ugtambal ni Mang Claudia. Ano? Kinsa man ron? Patago ako, ate. Ay, Sir Divino, mubalik na kong duty, sir. Nag-ilis na lang kong kadiyot. Ay, hain man ang imong manghod. Si Achilles? Kuan, wa man din eh.
Sigurado ka? Ah, Gitukman ko. Kinuo ko. Si Achilles tingali makita niya. Gamay ra kaayo ning kwarto ha, Sir Divino. Walay laing suok nga iyang kataguan. Sir? Sir Divino, gitutukan man ko ni maayo. guwapa ka, Liana Cel. Salamat. Kay tuwa na siya. Achilles? Achilles, hain ka man. Nanungwa ka man makit ini, Sir Divino. Hain ka pa. Kining ilawam sa akong katri. Gilili man ni Sir. Pero, wa man niya makit si Achilles. Achilles? Achilles? Nganakalit man si Nawa. Diin man si Aki. Ka-imposible ko din eh. Karon nga si agwar ko. Magkahimon ko paggamit sa kong gam. Tanaw ko sa una-una. Kung nga nung may sakit o galit akong uka ganihan. Tanawon ko sa kong una-una. Oh! Uy! Ang syudad! Nasunog! Nalingaw ko! Nalingaw ko! Kutob sa dapit nga akong luksuan mo sila! Mo ligid pa ko sa unahan! Oh! Kalamit akong paminaw! Ingon sa nagbaon na ang kayo! Ginoo ko, ikaw na lang ang sunog. Kaya namin ang taong tubig. Huwag pa magiging magpakita. Basta ang mga kaubang ko din sa bay, wala mabalik. Si Atila Nasil, si Kuya Agwa. Kasi Achilles, sigurado naman kung tuwa siya sa bay sa kupanan ni Madam Doria. Kung saan naging hitabo niya karon. Salamat. Salamat kay Miwan. Ginoo, salamat. Dili makasanta kining uwan sa akong gahom. Pasila ubon ko makining nagbaga kong lawas. Hulungan ka na! Oy! Ikaw di ay! Maayo kay may pagkita ka! Dili kinatugot ang himo yung pilong ni Sulat. Pagod ko, dimog na mo kayo! No! Ah! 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 Dili ka makapaggang sa nagdilaab kong lawas! Kini pa! Oh! Binaghan siya! Binaghan na mga kayo ng murag bula! Dili kinahin mo! Kinahanglan ko siya pasagdan! Kung iyan kipadagan ang bula nga kayo! Pinaulkos pagkadagan ang ibupo kong tubig! Ingon nini! Dili ko na hapit mabiog ang kakusog sa bulong sa tubig. Namihapak na ko. Naluyan ako. Lapaw ng ako kayo. Kasakit sa akong lawas. Oy, basta to ha? Oy, Doria!
Ikaw man lagi na. Divino, sirinang pultahan pagdali! Ikaw di itong nabatian na kung naglagubo. Hilom na, Divino. Doria, nakita mo na ba ang imong kaway? Ha? Gamhanan sab siya. Pero dili ko magpalupig, Divino. Pangayoon ko pa ni agawon ang dugang panggahom. Doria, tanawa. Sikat na kayo ang taong tubig. Naasas tibig ipakita. Giabibahan sa mga tao tungod kay siya ang nakasanta sa dakong sunog. Ha? Sikat sa animal, nga gigugukod sa mga reporter nga nagkalaing-laing media outlets. Migara og maayo. Hilom! Doria. Divino, dili ko gustong hamuday ka sa kong kaaway. Kisa may midayig ba ikaw, no? Wa ko mudayig, oy! Wagi ko midayig niya. Ang ako lang ba, ha? Nakita na ko sa TV, nagisgot lang ko sa kung nakita sa telebisyon. Gusto na! Yun na. Ang bata nga si Achilles. Hain siya. Ambot lang ato, eh. Wa na mo siya makit, eh. Unsa to, Divino? Wa na din niyo siya makit Kung mao ka na, misamot ang akong pagduda na tong bataa, Divino. Ha? Ngaon sa doya. Sa imong pagduda. Mulakaw ka na, Sab. Mapagani imong pag-abot. Nya, mapagani ko nimo mapasabot. Kung giyon sa nimo pag-ikyas gikan sa bahay sa gupanan. Sama nimo, giluwas ko. Niagwa? Oh. Unya. Nganong mobalik pa man ka dito, ha? Achilles? Balik ko na ko si Ate Lianacel. Tuwa dito ay mong ate? Oh, nanalbaho siya. Peligro? Mabitaw nga mabalik ko dito. Unsa may mahimon nimo? Uy. May auto nga miuno sa tungod. Si Kuya Agwa tingali. Sugato na ko. Ayaw! Achilles, anong nangali ka man sa akong agyanan? Paagi ako, kay sugato na ko si Kuya Agwa. Imposible nga siya. Ha? Unsa imposible? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!